Ato ipakita tong naong ni Gobernador Gwendolyn Garcia, be. Kay gisuspenso mga higala sa ombudsman, guilty, chief sa tadirect issue usa mga kagalaan. Ato lang balikan niya taon si kasamaan Jane Grillardo kay nangita pa dito og dugang mga ma-interview ro mga panahon na mga sukit ning paminaw. Dito sa maong area kitong mga nakasaksi mga kagalaan. Okay, na ato ning tagag pagtagad. So si Gobernador Gwendolyn Garcia mga higala ni mando na ang ombudsman nga nakakita ang ombudsman nga kini si kanhi Gobernador Gwen Garcia guilty sa misconduct o conduct prejudicial to the best interest of service tungod sa iyang paghatag mga kagalaan og permit to quarry sa usa ka operator nga wa mga higala gani environmental compliance certificate kon ECC. Straight to the point. Duhan na mahigalay wa ang ECC o kining gitawag mahigalag certificate of non-coverage. Duha ang wa mga higala, pero bisan pa man yana gipakwari niya, pinangga kayo niya kining Shalom Construction Incorporated. Straight to the point. Ngano kaha nga pinangga ni Gwen kining Shalom Construction Incorporated? Ang naga mga kagalaan nga dunay nagkwari dito iyang gipaundang. Kadto dunay permit gipaundang, kining way permit mao'y gitugutan. Suspenso noon mga sukintig paminaw. Labot ni katong nakapa preventive suspension niya, kung hinumdum mo lahi tong preventive suspension kay dili pa na siya mga higala silot. I-preventively suspend ang usa ka public official aron nga dili sa maka-influence sa iyang opisina o dili maka pangawkaw sa mga ebidensya nga naa diha, maka-tamper, maka-doktor sa mga ebidensya. Mo ni tuyo sa preventive suspension, pero wa man tumaminaw mahigalas preventive suspension sa ombudsman. Labot ni kining kasuha mga kagalaan, kining decision sa ombudsman may labot ni sa quarry dito sa Mananga River. Asa man tong quarry sa Mananga River Cononims? Pakita ka niyo. Askang ikubkob nila mga higala ning Mananga River. Unya ang mga kuan, ang mga graba dito, ang sand gravel, pati bang mahala na. Inyon lang ka, patuuhon lang ka, mahigala nga, kuan ko no, nag-desalt lang na diha, kay ang tubig ko no mga kagalan, tinghuwaw man, aron nga na ay tubig. Quarry ko roy. Quarry, og masakpan, desalt. Nag-desalt mi. O dili masakpan na quarry. Quarry tamang ginawa. Sakpan man ingon sa desiltation ang gihimo na desilting operation lang to kay aron ang tubig kuno mo kuan. Nya kung desilting hain man ang kinini ang maong mga sanang gravel. Asa man gibutang, asa man gibaligya. Mangiga mga sukitig paminaw. So, kadto si Moises Di Parine ni file og kaso gumikan sa pag-issue ni Gwen Garcia og usa ka special quarry permit sa Shalom Construction Incorporated. Mo na Attorney Jan Kagulada, unsa man to Shalom, unsa man na Shalan? Kuan sa issue sa mga higalag quarry. Lagi pa quarry niya mga kagilaan. No? Kining certificates nga duha sa dili pa unta mo issues Gwen. Nani mo masabot hanga. Kanang duha ka certificates importante na environmental compliance certificate. That's number 1. Number 2 mahigala kining certificate of non-coverage. CNC, ECC og CNC. Mao na mahigalay condition, mo na siya prerequisite before mga higala mo issue unta as Gobernador Gwendolyn Garcia og special quarry permit. Suswa ng duha, ni-issue siya. Ni-issue. Ala si quarry, hala, siging quarry. Muna ko pangutanam siya, desilting operation na to, kay kuan, nyahay man to mga asanan gravel, ay man ito yung butang ron, pila may halin na to. Muna ang resulta, mahigala, ni ining 37 kapahina,
Di aman tay 37 pages nga decision sa ombudsman. Suspenso mahigala og usa ka tuig si Gobernador Gwendolyn Garcia. Kining maong decision dated July 16 pa ni pero bag-o rang nakuha sa mga sakop sa media. Ang ombudsman may suspended ni Garcia for 1 year without pay. 1 year without pay ang iyang suspension. Kini nga suspension dili na ni preventive decision na ni. Unya kanang usa ka tuig nga suspension kinsa man suspensohon nimo wa naman siguin. Mo nang miingon ang ombudsman nga i-convert kini ngadto na sa cash. Wherefore, ipaduol ko na dong kaya ako mabasa dong names, bahala na kung ano kini sa inyong decision names. Kana. Ingon ang ombudsman, wherefore, this office finds respondent Gwendolyn F. Garcia guilty of conduct prejudicial to the best interest of the service and simple misconduct and imposes the penalty of 1 year suspension without pay. Maunay silot ni Gwen. So duha ka buok guilty, found guilty. Si kanhing Gobernador Gwendolyn Garcia ug unya mga kagalaan pabayron siya. Kay wa naman suspension without pay man mga higala usa ka tuig suspension without pay. Why suhol? However, matud pa sa ombudsman ato sa Bisayon sa laktod so pagkas wherefore this office unsa magbisaya ng wherefore day? Sa sumada, ang opisina sa ombudsman nakakita ni ining respondent Gwen Garcia nga guilty sa salaod niya conduct prejudicial to the best interest of service and simple misconduct and imposes the penalty of 1 year suspension without pay o paghamtangan sa silot nga usa ka tuig nga pagkasuspenso nga way bayad. Okay ni. Unya dayon sa second paragraph mingon pa gyud. However, in view of the fact that the respondent is no longer a government official as of June 30, 2025, tungod kay ang kini ang respondent ang gikiha kining sad-an wa na sa gobyerno, dili na official sa gobyerno gikan pagka Hunyo 30 kay Tam Jones naman siguen, no? Kutob na sa Hunyo 30 2025, the penalty of suspension for 1 year without pay is converted into fine equivalent to 6 months basic salary payable to the office of the ombudsman. Tungod ko no mahigala kay Tam Jones man siguen, kutob naman sa Hunyo 30, ang silot nga pagkasuspenso ug usa ka tuig nga way bayad i-convert kini ngadto sa kwarta mahigala nga equivalent sa iyang 6 ka buwan nga basic salary, 6 ka buwan nga sweldo o kini ibayad ngadto sa buhatan sa ombudsman. Mao kini mahigalang pabayron si Gwen. Now, kini mga kaigala ang iyang pagka decision na yung guilty lagi gyud daan pa lagi ko. Kisa may di magilty anak nga mo issue kag quarry permit mahigala nga way ICC. Jesus Ginoo ko. Istrikto kayo kana gani mangayo kag permit nay sari-sari store ay. Mangayo kag permit, mangayo kag business permit sari-sari store. Daghan kay kagagian mahigala nga mga permit, mga requirements. Ya kini quarry guni. Naghisgot guni mahigala sus ang madaot ini ang atong environment, ang atong kinaiyahan. Munang kinahanglan sa istrikto mahigala nga pag-check sa Department of Environment and Natural Resources kung nakasubay ba sa sakto sa balaod mahigala sa atong mga environmental laws. Muna nga ang prerequisite una sa mo issue mahigala og special quarry permit ang ECC muna iyang prerequisite mahigala og kining usapod mga kagalaan nga ginganlan og CNC. Duha na. Wa nang duha ni issue siya ato tikalbong sa ombudsman. Straight to the point. At yung pagkatikalbunga, natin mga dump truck na nanghakot o mga kuandong, napabata itong mga pictures sa kasamang names, hinakot tayo sa ilang mga sand and gravel. Oy, pati hakot mga sukit di paminaw, no? Niining kuana, niining Shalom Construction mga sukit di paminaw.
So, now kini unsa may implication ani mahigala wa naman si Gwen, ang iya na lang bayrono na lang. Bayad siya mahigala. Unya kini ni ang nahitungod ni sa environment, no? Katong mga environmentalist, ma-concern gid mo ani. Ha? Basta may ani gani nga mga issues, wa maka-issue og ICC, wa maka-issue og CNC, nya ikaw environmentalist ka, ma-concern ka gyud. Kay kinaiyahan magoy nahilabtan aning kalakiha. No? So kini ni ang sakit sa dughan sa mga environmentalist ning nani nga hilabtan ang kinaiyahan nga wa ay way saktong permiso. Straight to the point. Wa makasubay sa mga requirements. Una mahigala mo touch anang kinaiyahan. Muna kanang mga environmentalist masakitan sila ana. Unya kini ni ang wa naman si Gwen, so kinsa pa may suspensohon? Kaning silot sa ombudsman nga suspension, kung buto na nimo, nabutang na ginigwa na nada. Although makabayad si Gwen, mo-file pa siya motion for recon, pagkabayad siya, pag final na niya, kabayad siya may galas ang sweldo, pero pila ba ng sweldo god, wa man na magsaldig sweldo na ng tasiha. Pila to day ang ipabayad ni day? Arena ba tay figure day? Ipabayad 6 months. Wala eh. Ang wiwi og pupo ra sa terminal mo, sagot na din daan. Kwenta-kwenta god mga 1.2 million. So kung 1.2 million mga 6 months nasa mga 200,000 din ang iyang sweldo. Ibutang ta lang basic salary niya. 200,000 basic salary. Nadi man na may gisaligan. Kining gobernador pila maihap man nato na. Kanang nakas gobyerno mahibaw amay mo na ang pilay madawat kay naman eh. Inaning gobernador na sa mga salary grade 30. High ranking official ni. So kanang salary grade 30 pila man. So naman na to sa 1 million ka pina in 6 months. Ay, wala ang pupo uwi ray mo tubag. Straight to the point. Now, makaigsunan kining decision sa ombudsman. Dili na ni sakit kay ni Gwen. Ang kanala na guilty siya. Kana may magkapitalize sa guilty ka lagi. Pero inun ta nasakitan siya ni wa naman kay kinsa pa may imong suspensohon nga tangtang naman. Suspensohon ba nimong tangtang na? Wana, masakit mga higala ang desisyon sa ombudsman sakit. Kaya na ay guilty, mo-file pa sa motion for recon, masakit yun ang desisyon sa mga tao. Kaya ang desisyon sa mga tao, wa sa suspensuwa, gibsikaran yun siya. Ay, suspenso may gala, mabalik man after pila ka. Inya na 1 year suspension, after 1 year mabalik. Kaniwa, oy, gisikaran may gala, gipalayas Kapitolyo. Masakit mahigalang desisyon sa mga tao. Pero mo lagi na guilty sa ombudsman. Makadaot ni og samot sa bad record na daan ni Gwen. Makadaot sa iyang bad record. Ang desisyon sa mga tao, nganong sakit kayo ang desisyon sa mga tao nitong Mayo 12? Ina na ha? Sakit gyud kayo kay gisikaran mo sa Kapitolyo. Nya kini mahigalang desisyon sa ombudsman nabutang naman mutan academic. Kay wa naman sa diha. Kana na lang naay guilty ang gibutang. Maka-apilar pa siya, maka-motion pa siya for reconsideration, maka-apilar pa siya, iya pang ma-exhaust ang tanan nga mga administrative remedies. Muna nga, dili kayo sakit ng desisyon sa ombudsman. Ang sakit yun, ang mga tao may desisyon, kagipatiran sa Kapitolyo. Kahit di man ibayan ninyo, kung wala pa patiri si Gwen sa Kapitolyo, kung wala pa siya mahigala mapilde, siya gobernador karon. Nya sa may gobernador, inig-issue sa ombudsman ani kining mga higalang decision sa ombudsman suspension for 1 year makatabang pa ning Gwen. Kantay kay NRV makatabang ni Gwen eh kay mo ingo masa okay. Sige akong dawato ng suspension for 1 year. After 1 year balik. Awa na interrupted na ang iyang termino. Mingon si Gwen election 2020 dagan gyapon ko gobernador kay wa naman
nabutang man na interrupted man tong akong term. Wala man ko 3 consecutive terms kay na interrupted man. Gumikan sa suspension sa ombudsman. So muna nga kining desisyon sa ombudsman dili ni sakit. In the part ni Gwen, ang sakit yun ang desisyon sa mga tao. Kay kanang desisyon sa mga tao mo ni nakaamong tanan. Mura na mahigalag desisyon sa ombudsman unsa may ato ana kana lang guilty siya. Pwede pa niyang ma-MR nya kanang inig motion for reconsideration iyang exhaust ang tanan nga mga administrative remedies. In fact doon na sa statement ang gobernador nga may kuan pa sila kuno sa administrative remedies kay ang ombudsman sa una si Martires karon kuno og doon na ni bagong ombudsman. So ato irespetaran unsay desisyon sa bagong ombudsman. Unsaon man na pag-reverse sa bagong ombudsman. Nga klaro man na nga way isisi ug wa mahigalay si INSI. Ibutang ta lang unsa man na kay naglao mas guin may galang i-reverse. Unsaon ka na pag-reverse, no? May yung ombudsman nga, kana na ang to follow na lang ng isisi. Tanawa ko mga kaigalaan. May wa man, unsaon man na pag-reverse nila? Quarry now, isisi later. Mura na mahigalag medyo lisod gyud po ning reverse mahigala sa ombudsman don ha. Ang angwang mo kay quarry now ACC later. Quarry now permit later. Medyo mahimong katawanan mga sukid di paminaw. Sa morning nahitabo mga higala ni ining sitwasyon na mga kaigalaan. So kining desisyon sa ombudsman bida kung nidaog pa si Gwen atong Mayo 12. Kining desisyon sa ombudsman positive pa ni in the part niya. Maingon pa siya, sige, okay, mo-follow ta sa rule of law, ana, kay pabor mahino niya ni, maingon man na, mo-follow ta sa rule of law, ana, paghiman-himan pa, pwede pa sa mudagan sunod, may kadagan pa kong sunod, kaya na-interrupted man ako termino, wa dito 3 consecutive terms, kaya na-interrupted man og suspension. Muna mga kaigalaan, nga kuan, amo ni mahigalay sitwasyon. Purbida makaingon kita mga kaigalaag ang nakakuan gyud ang mga tao gyud mo na sakit-sakit gyud ni mahigalang desisyon sa mga tao. Agihukman gyud sa mga tao mahigala atong Mayo 12 wa na. Sa di na lang ang ombudsman hukman tanis Gwen ang mga tao gyud ni hukom mga sukit ti Pinaw Wa na gyud bada mahigala og kay kini tanaw ko ani mo follow na sa ombudsman. Kadtong wa na sa musugot sa ombudsman nga isuspenso siya, preventive suspension padung mga eleksyon. Ala, kisi-kisi siya mga higala. Ba't kani karon nga daog na unta siya? O nidaog pa siya? Dawato ni Gwen eh. Mga Gwen, roll of law man ta. Ana, mo pabor magyapon yan eh. Ana, makakuan lang ta mga sukid di Paminaw. Wa gimada og maro-maro. Basta mga tao na gimuhukom kay ang katawhan man mahigala mo oy sovereign people. Ang tanang kagahuman nga naa sa katawhan. Na mao na gini hukom mga sukid di Paminaw na Gwen. Hunong na kada Gwen. Dapay lain niyang anomalya mahigala ng iyang bugas-bugas mga sukid di Paminaw. Kini ni ang nangadaot nga bugas mga kaigalan porbida. Ato ni mga higalang atagad pagtagad mga sukid di Paminaw kay atong ipareport ni kasamang Inday RV Veloso ni. Nangausik pinang bugas. Kining bugas mandawi mahigalaon tanaw. Kining bugas sa mga kaigalaan ko ani. Kang Gwen nga po ni mahigalang kuan maanam-anam na gyud ni kini ni ang unmask mga higala ning tanan. Ma-unearth ning tanan mga higala. Kay naman ang lutaw naman ning mga kuan nasad. Laliman ka ng 400 ka sakong bugas. Unya pagkahuman mga sukid tig Paminaw. Sao man na ipanlabay na lang sa Mandawi City Government? Kay mo insister man po mahigalas yung kiwan o dili man po na akong panahon man ng Jonas Cortez ngano nang ilan ng usika ng bugasa nga si pambalik 4 pos Kapitulyo maingon po niya na kang Gwen man na ngano man ang wami labot ana.
Ato lang niagi kataw-katawa nagtudtod na sila ron kay wa man po isa tinuod. Si Pambari 4 mga higala. Og ingon sab mga kagalaan si Kwan. Ha? Og Junkie Wano, mo insistir man sana dili sa among sa. Paita ini sitwasyon na mga sukitig paminaw. Mao ni ang mga panghitabo karon tawa ang bugas mga higala patindaghan ng bugasa. Wala na nakadesisyon na mga kagalaan nga dili na kay dili sa unfit for human consumption. Kaya pag primero gud palit ani bugasa mga kagalaan, kinisguin gud mahilig ni sa mahigalag paokya ba. Gusto siya mahigala nga pagsugod yun, gusto siya mahigala nga ari sa sugbo gining kinini ang kon man nagduna sa gitawag og sugbo barato merkado, ha? Sugbo baratong merkado. Oh. Mga NFA rice ni iyang gipang palit kuno hay mao ni ibaligya sa merkado. Sa kon ang problema mga politiko man ang mamaligya. Sama nang Mandawi City Hall diha naman sa City Hall na mamaligya. Dili gid sa artificial ba nga pag-ingon nga aron lang gid matuman mahigala ang tag 20 pesos nga bugas. Artificial nga pagpatuman nga kunuhay naa lang gigibaligya nga tag 20 pesos nga bugas. Pero dili gyud mga higala masabot nato nga naas merkado. Nya dunay daghan nga mga requirements kinsay makapalit. Mo na nagka-problema da karon, ha? So, nangausik nimo mga bugas kay wa mahalin. Gawas nga di mahalin kay daan ang qualities bugas badaan nga dunay problema. In fact, pagsugod pa lang ani, doon na niingon nga unsa man bugas nga namay od. Isus Ginoo ko. Ha? Pero niingon man lang may gas, sige lang ikuan na diha, usa man mahalin na lagi na. Oh, katong bugas bitaw pag anhing BBM dito sa may Dumanhog. Ilang gipakaon kun hay kay aron nga makuan mga binting bigas, mga sodyos mga BBM ba. Binting bigas meron na. Binting bigas meron na, BBM meron na. Kining bugas sa lahi ning ilang kuan ato sa Dumanhog, pagkaon dito mahigala. Lahi ning bugas nga aktual gyud pamaligya. Nakadto gihimo man ni goin nga nga sa agig pasipsip sa BBM ba nga mapatuman niya tong iyang tag 20 pesos nga bugas. So iyang gusto nga ang Sugbo mo ay model mo man gipanghambog atong iyang vlogger nga iyang kuan nga di sa Sugbo gyud kitay model diri si Gwen Garcia gyud kuno may nagpauna anang bugas nga tag 20 pesos nga na-implement gyud mo tong pagprimero katong Sugbo barato merkado unya katong nagkaduol ng eleksyon ang Kapitolyo nangumpra og bugas para to pang eleksyon mga sukitig paminaw na nangadaot man ang bugas ngano nangadaot ang quality daan dunay problema. Dito ni sa NFA mga higala palita, nya doon naman mga higala yung mga requirements ang makapalit. Mo na yung nagka-problema dihan napita mga kagalaan. No?